Kahuibis maron mga tutagalapi no kay brato ra ang paliton dito panako tuguban pa isda o bugas sa kimaratong tuyo. Natang tanog lain mao ato na ta magngatang miya ni og truck sa highway sa amo ang dapit sa Ubayon, Loon Bohol. Mao ni amo ang highway gikan sa Mumbalay paggawas mo na ni. Okay na series mga dito na mga kaigsonan ko. Okay, para sa atong partner ang series layo ata sa para nakita ba kang driver ani. Okay, sakay na mi. Na day. Okay na mi mga kaigsonan ko. Malit mi og bugas isda lamang dito sa Kalapi kay wa mi sapi may kasarang. Okay, kalapi na kaliara no. Mga swan naman yung Kalapi po ka 10 kilometers sa madali kan sa Samoa estimate na ba kaya roon og Samoa marag si 6 ang tingali ang sayop dire sa Kalapi bibo gid ang tabo no kay ticket na may kubrahon dire mo display ka dito tikitan naman ka makay permit nga i-asikasuhon pag dito sa bugas no sa pagkakaroon si Militres pag lingkod ni Bongbong pangkang Duterte pa na diri 19 mo ni dapita ang pagkapalit sa unag 19 nga viral nga kuang vlog diri abot og 80,000 19 pang kilo adto pag average yun sa pagdaog ni Marcos o karon gikan Duterte karon 53 ang kina bratuhan no na 53 pula 54 ang pula red rice ang puti 53 mo ni dire mo ni presyo karon ni Marcos sunod sa kay black kay hangwan mo ni desisyon kung sa inyong kasultian rato man 53 kay nga panahon ang 20 so isda pod 60 ang kilo brato ang isda no kaysa bugas karon panahon na 60 pero depende sa isda. Kaya salamat sa inyo pag tan-aw sa akong vlog short lang ni kay mo may atong tuyo sa Kalapi okra og isda ug uban pa di lang tagpakita